Hello guys, maayong buntag, maayong gabi diha sa inyong tanan. Karon nga adlaw magabasa ako sa 2 Timothy 3:16 to 17. Ang pulong nagaingon diri. Ang tibuok kasulatan gisulat uban sa lamdag gikan sa Dios og mapuslanon kini alang sa pagtudlo sa kamatuoran, sa pagbadlong kung naatay mga sayop, badlongon ta, sa pagsaway og sa pagtudlo unsaon pagkinabuhing matarong, aron ang nag-alagad sa Dios masangka pag-ayo og maandam sa tanang maayong buhat. So mao na mga higala, importante kaayo na mag-cut-on ta bahin sa pulong sa Dios. Og maminaw ta sa mga pagbadlong og sa mga pagsaway og sa pagsaway sa atong mga buhat. Para maandam kita sa maayong buhat. Okay, this is all for today. Thank you and have a great day. Bye.